Patay ang usa ka senior citizen nga tricycle driver human gipusil sa usa ka gwardiya pispira sa bagong tuig. Ang hinungdan nagtuo ang suspitsado nga hapit matapsingi sa tricycle driver ang iyang gimanihong motorsiklo. Kini gitutukan ni Luan Mirondina. Usa ka masulubong adlaw ang mibukas sa bagong tuig alang sa Baneng Bascones sa poblasyon Talisay. Ning unang adlaw sa tuig 2019, nagbilar sila sa haya sa 69 anyos nilang amahan nga si Antonio. Iko kasabot ma'am, lisod ma'am, kasabot maglibog ko ma'am. Amot na blanco jud ko ma'am. Kuha na ko kibaw nga mo dito katapusan ng mga istorya. May paging plano nga ningon pa siya ko sawa nga sige, mato ko inyo karong hap gabi eh. Nagisisigot pa sa mga lutoon nun. Mura to, ano ko pag human, muna lang kung tawagan kung iyan nga, muna ipusil si Papa. Sa investigasyon sa Talisay City Police, parehong nagsubay sa Dan P. Burgos ang motorsiklo ug ang tricycle. Apan gikathong kusog ang dagan sa tricycle ug diriyot niini ma-sidesweep ang motorsiklo alas 3 kagahapon sa hapon. Sa intersection, nagkagirian sila that cause a near accident. So, the victim was the tricycle driver. So, inamin din ng suspect natin na kasi muntik na talaga sila namatay. Kasi angkas niya yung anak niya tsaka asawa niya sa single motorcycle. From what he explained, parang nandilim yung paningin niya, binalikan niya yung tricycle driver. Human sa dulan 2 ka oras, mitahan ra hinuon ang nagmaneho sa motorsiklo nga si Christian Mangas, 24 anyos, usa ka security guard. Wala na ma-recover sa kapulisan ang gigamit niyang armas, apan miangkong nagbaso siya sa nahimong salaod. Saan ka na, ba? Ako na, kuhaan sa kusad. Pagtanaw na ko ni bunot ni, kuha mo sa kutsilyo sa tabangan sa tricycle. So wala pa siya nakadaog sa tricycle, gipusil na ko na kay kibalom ko, interesado mo gisang patay na ko sa pagpimiro plandaan, iyan naman ko giaksyon na dunggam na ako mga anak. Mato ni Police Superintendent Marlo Conag, hepe sa Talisay City Police Station, nga padayon pa nilang gi-validate ang mga taho nga nalambigit kaniadto sa pagpamaligya og marijuana ang biktima. We are still validating reports. Sabi ng mga tao kapon na bagong laya tong victim natin. So parang nagbebenta before ng marijuana. So still kukunin pa natin yung complete background niyan. Apan gitataw sa anak sa biktima nga niadtong 1996 pa nakalaya ang ilang amahan ug nagbag-o na kini sa kinabuhi. Pwede pa matutanaw ng record sa Muntinlupa. Kung gusto gyud natong klarohon gyud. Ug ingon nga barugan nga bagong laya. Makita man to. Kung atong tanaw dito sa Bureau of Correction, may baon gyud nato. Gihulagway sa Talisay City Police nga sulbad na ang krimen. Dinhing dapita, gikatahong nahagba ang 69 anyos nga biktima. Resulta sa gamayng panaglalis tali sa duha ka mga motorista. Pahimangno sa mga otoridad nga unta di kita magpada sa kainit sa aron di mo sangpot sa dakong trahedya. Luan Mirondina, Balitang Isda.